Mga bata! Saging-saging yung mga sa taron ha. Ano tong paputon yung amahan kay sildo maron basig magpalitog litson. Ay ma, suldo rin ni Papa ron ma, sabado rin ma. Ay sildo oy. Moging magwaan sa taron saging kay tay sudaan. Kung paputon sa mga amahan, siguro dalang litson ron. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Shortage ko rin padlawa na. Magibilin sa hildo ba. Naamtaod ko yung trabaho pero igor mo sa utang. Aada ba ko sa akong asawa nga mabalik ko blitson? Iswildo na ko ron. Sa kay buhat sa kay babati niya karon nga ko dalang kwarta. Saan man short man? May nagsabton ko niya. Ita gini. Narbaho tayo nga. Narbaho ang tatuod pero di pa nagana ra sa utang. Pero hinuon na short mo ko tuod karon pero gigamit mo po na ko to sa tinaro nga pamagi para sa kong pamilya. Nice. Ay tama. Tama day, dali ra kayo. Anaon na akong asawa day paglahoy day. Eh short man ko. Paglahoy day kay gimingaw ko glaoy naon na ako. Dali ra. Be! Utang ina mo, ginagawa mo! Oy! Uy, may kay nanak ka. Okay. Ayo kay kugibuyan sa mga amo eh. Be, pagulay be. Gimingaw na ko glaoy eh. Oh my god! Ay maglaw eh. May mamrong sildo. Nagpaabot kay Medrino kay nagpaming saging, lutuing saging. Kay mamrong sildo. Nagpapot kasi mong lechon oy. Nice. Paglaoy gani kay na-short ko sa hildo day eh. Igor mo dito sa utang mong agi day tanan. Paglaoy lang day, pati short tag ko sa hildo gyud. Wa gibilin. Na! Ikuging kita ka ron. Labaw pa sa kuging. Kigwa pa gyud. Sa ato pa. Sige, tagaw gulay ane. Mahimo tagaw una di kadugayan. Sa ato pa. Sige, tagaw gulay ane. Mahimo tagaw una di kadugayan.